Adlaw nga Lunes karon, mga kaigsuunan. At sa 12 sa bulan sa Disyembre, tuig 2022. Ato karong gisaulog ang kapistahan sa Berhen sa Guadalupe. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 1, bersikulo 26 ngadto sa 38. Sa unom na kabulan ang gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay nga ginganlag Maria. Kaslodon siya ngadto sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Miadto ang anghel kaniya og mingon, "Paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo." Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug namalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya, "Ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian." Si Maria miingon sa anghel, "Unsaon man pagkahimo niini nga wala man ko'y bana?" Ang anghel mitubag, "Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth. Ingon nga dili siya makaanak, apan karon 6 na kabulan ang iyang pagsabak bisag tigulang na siya, kay alang sa Dios walay dili mahimo." Mingon si Maria, "Sulugoon ako sa Ginoo. Mahitabo unta kanako ang imong gisulti." Ug mibiya ang anghel kaniya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langitnon namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niini nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Among gamiton kini diha sa paghimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami, Ginoo, sa among pagtrabaho nining adlaw. Pun-a kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himoa kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himoa kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panaghigalaay. Ug kahugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwad-an sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himoa nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himoa nga magmatinud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya niining lugara, tagai kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang paghigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.